sige na kay video na to. Diri. Lah. Bitin oh. Padagko kay to sa Crocodile Park. Tapa daw mo ba? Pareho lang mo. Tapa daw mo, tapa daw mo. Pabo, may pabo. Bay, ako lang yung manok dito. Ako kabay eh. Kabay eh. Lala. Bigyan mo kadagko. Nagday ka tali bay? Yay! Indo tao eh. Ang isda dari ah. Bay, kuha kay uyab, ambak. Kuha kay uyab, ambak. Sky bike. May ligid. Sakay mo na nga bike bay. Duta dre, pindot kayo. Kang kuan man ni bay, kang domain expansion man ni kuan bay. Ni kuan bay ni Yuji. Ay sukun na, sukun na. Duta. Nindot kayo. Ano bay? Ana.
na ra to. Gimingaw na katong nangani mo direk. Ayan. Dito na yan. Dito na ko to. One. Ah. Main expansion. Tawag kami. Babae, mamamuli. Ayun, enjoy. May damit. Nandun ta sa kwan eh. Bumbilo. Bumbel. Nala ko yung bumbel. Bakit na lang? Bakit na lang? Tangkik. Hello. Hello. Ano ba to? Si Jeffrey. May manggayang grape sa lupon. Ano ba? Lanira. Kayo sa Ramang TV. Ikaw bantay dre. Ako bantay din. Dire di ka bantay. Diyan ko ibabaw. Nabor naman imong patch. Ano na, ako iwa na, pinakubangan siya ng short na. Bakay. Goods. Ito. Salamat. Wala ka ni. Okay.